Kini ang Atraka Balita 943. Tungod sa pipila ka mga adlaw ang nakalabay ang aktibong kasos COVID-19 sa Negros Oriental ang misaka kini. O karon ngadto sa 465 aktibong kasos COVID-19. Gani sa Tanhay, adunay aktibong kasong sa COVID-19 13 ka buok. O adunay 735 ang naka-recover sa maong virus o 18 ang nakalas. Si Tanay City Councilor Regalado Tigboy Salma ang bago lang kining nakakumpleto sa bakuna batok COVID-19 sa miagi nga bulan. Matod pa ni Konsyal Salma iyang pag-awag pagbalik sa mga katawan ilabi na itong nag-edad og 18 pataas nga magpabakuna gyud sa COVID-19. Dugang pa niya nga karon kay senior citizen na siya og nag-edad na kini siya 72 anyos. Kani ato kay hinumduman nga dili siya magpapakuna dayon apan sa pag-abot sa iyang kategorya siya nagpabakuna. Sa usab ni Konsyal Tikboy Salma nga dili sa ingon nga kung mabakunado na usa ka tawo batok COVID-19 apan in kaso kataptan ka sa virus dili dayon ka mulala. Ang virus imong lawas kay bakunado naman ang usa ka tawo. Siya miawag pagbalik nga ilabi na sa mga senior citizen nga magpabakuna gyud sa bato COVID-19 ani ang iyang pamahayag. Local. Ang akong pag-awag sa akong mga kaigsunan labi na din sa atong syudad sa Tanay, kita senior citizen, ako senior citizen naman po ko. Ngani akong edad 72 na gani ko. Pero magpabaksin ra jud ta kay kini protection jud sa atong lawas. Kaya kita umabaksin ta ning dili na ta mahadlok og suroy-suroy. Ngani ayo di po ta mutuo nga kita na baksinan nga dili ta kadugtan sa kita. Nagyapon pero dili jud ka maunsa na madiya-diya kay tungod na kay panagang. Munang hangyo na ako karang mga senior citizen o bisag dili senior citizen pabaksin jud ta para jud nga maluwas mo taanin sa kita. Kini ang Atraka Balita 943. City Hall Report. Si Tanay City Councilor Regalado Tikboy Salma eksklusibong nahinabi sa Atraka Balita 943 News Team. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu manasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tungong ug tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.